Nagmisa una at tubangan sa Government Center sa Dapitan City. Usa gisunod ang pagpanumpa sa mga bag-ong napiling opisyal sa syudad. Mismong si Bishop Severo Caermari ang nangulo sa misa diin iyang gipahimangnuan ang matag usa nga ang gihuptang posisyon usa ka responsibilidad nga gihatag sa Ginoo. Is an opportunity to be of service with sense of accountability. Sa pagpanumpa sa mga bag-ong piling opisyal at tubangan sa publiko, ilang gipakita ang ilang kadasig sa pag-atubang sa mga nagkadayang hagit diha sa ilang pagpanerbisyo. Dungan sab sa pagpanumpa ni City Mayor Seth Frederick Bulat Halusos ang iyang pagdawat sa yawi nga nagsimbolo sa mga atubangong responsibilidad sa syudad gikan sa mubiyang mayor ug karon Governor Rosalina Halusos. I cannot describe fully the feelings that overflowed in me in this moment. Thank you so much for the trust that you have on me. I will do my best to be worthy of that confidence. When I took this oath 3 years ago, it was a time of economic difficulty. Voices were raised saying that we have to look to our past for greatness and glory. But we, the present day Dapitanon, are working hard enough to surpass the past glory for higher achievement. Sa paglingkod ni Mayor Bulat, giklaro ni ining mas himuon pa ang progresibo ang syudad ug mas palambuon pa ang turismo. I want to personally extend my heartfelt gratitude to the citizens of our beloved city for this unwavering support in giving me a seemingly unending opportunity to serve its people. Today, as the City Mayor of Dapitan, this proves that we Dapitanons are intelligent voters who believe in performance, are informed voters who value accomplishment. This serves as proof that we are prepared to deal with the change that we were previously apprehensive about. Busa ang mga residenteng sama nila Jan Villas ug Minesiano Dawela ang migahin sa ilang panahon nga mitambong ug namati sa mga buot himuon nga mga kalambuan sa mga bag-ong lingkod nga mga opisyal sa syudad. May manang yung mga ulong yung mga istorya, mga plano. Kaya dakog kalambuan din sa ato sa Dapitan o tibuok sa Buanga del Norte. Sa speech ni bagong mayor nga napili ni Mayor Bulat Halusos, dako kay ito epekto sa katawhan. Ilabi na sa panginabuhi ug usapa makapatag yun og kalambuan kayo sa Dapitan. Gawa sa pagpalambo sa turismo sa syudad, buot sab tutukan sa bag-ong administrasyon ang maayong panlawa sa katawhan, dugang mga trabaho ug panginabuhian, teknolohiya ug edukasyon. Karong bulan sab sa Hulyo himuon ang pagpinirmahay sa usa ka agreement o groundbreaking ceremony para sa pagbukas sa Adamson University sa Dapitan. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.